Paitan kita tanod riya oy. Musaon man kita may bantay aning kadalanan. Pero akong tumaon akong trabaho kay para sa kalinaw, kakogi o panahiusa sa barangay. Bintaha, mingaw na. Wala na yung mga bugoy nga naglatagaw. Pero upadayon ko sa unahan, magrubing ko. Uy, matay, naihubog. Uy, ikaw, isog ka? Biskot. Boss, kaya pa nimo? Say kaya. Saman. Berata ka? Ayaw, boss. Dagan man lagi. Anong nagtatangapang sa dalan? Kilawon ti kag walay suka-suka. Buanga hubuga. Mangulata manoon. Bahala ka siya. Way kumo sa paglikay. Uy, matay. Na may batan ang nagdagan? Huy! Hulong! Tanod ni! Biskut. Tanod. Huy! Anong dagan-dagan man ka? Nasiguro kay himong dautan ba? Wala bus. Wala bus uy. Istoryahe. Ilan kayo nang naong nimo? Nagkurog-kurog, magkaya ng lawas nimo. Isa gudi mo kurog-kurog gani bus na. Kalibango na gani kay ko. Nagdagadagan ko kay kalibango na kay ko. Bantog ra ng luspad ang tabaghak. Ingaw ra kay kadalanan nato diri Alando. May mga matagay diri. Isa. Biskut. Tanod Lando. Taga ta. Bintaha. Mingaw na. Wala na yung mga bugoy nga nagpabadlong. Alangan. Kabalo man sila nga isog ko. Isog na tanod. Maong walay magpasurang-surang. Matay Lando nanang tanod do. Inaani Lando. Ikaw ang magpairing-iring. Ako ang magpailak-hilak para makaingon sa manti-anak ta ba. Malaki. Gi. Meow. Matay. Sa manron. Mantianak manron. Mantianak manron. Wah, dagan ng tanod. Yeah.